Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa impyerno. Serafim! Niya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alagad. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipon, ang pagkamatngon, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Ug nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmata o paglig-on, kay nakita ko ikaw nga dili pa hingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, Spinner Nelson Tandano, Technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sa 11 higayon, gikahimamat ko si Serafim. Puno sa kaluya, kauhaw ug kagutom. Nalupog siya. Niadtong higayuna gibati ko og dili kasulti nga kaluoy, kay mitubod man ang iyang luha nga nagkaon. Wa siya'y puloy-anan ug lugos nga mogawas ang tingog nga mibalibad diyang akong gipangutana kung kinsa ang iyang ginikanan. Pipila ka mga adlaw nga nagpabilin siya sa akong kaugalingon. Matinabangon ug puno sa pagpaubos ang sinultihan. Ug usa sa akong napanid-an, dili siya makaharong og dugay sa mga butang nga kinulit sa tao nga nagsimbolo nga iya sa kalangitan ug bihilak si Serafim. Nananghid siya nako nga ipadayon ang panaw nga way tumong. Didto siya sangko sa usa ka kananan, diin gikahimamat na usab niya si Mikaelo. Unya wa lang damha, may nangita kun hain ko magpuyo. Ang nangita, mao si Luceron. Osmond ko, kinsa ang makatudlo nako sa bahay ni Ingo Nazario? Hatagan ako ganti. Nganong nangita man siya ni Ingo Nazario? Tungod sa bago og lahi nga hagit nga imong atubangon, Serafim. Kaaway mo na si Lucifer. Unsa? Naibaw ng daan sa langit kung unsay imong hunahuna. Diyang gikatubang mo ang hari sa mga dautan ug kontra sa katarong nga mao si Satanas. Imong gilansisan ang hari sa impyerno. Anad-anara na ang ikaduha mong kinabuhi nga magpasalamat kaniya nga naa sa langit. Kay misuportar siya sa gihimo mong lansis ngadto sa kaaway sa katarong. Unsay buot mo ipasabot? Gamita kining imo karong kinabuhi alang sa katarong. Makigbato ka na sa dautan. Makigbato ka na kay Lucifer. Kay sa ako nang gikaingon, kaaway mo na sa Satanas. Ikaw, Serafim, ikaw himuong sumbalik ngadto sa giludhan mo kani. Dublihon ko paghatag ang pahalipay ngadto sa makatugan kung hain magpuyo si Inko Nazario. Pinaagi usab kanimo, Serafim. Matuman ang plano alang kanimo sa katarong. Ang imo karong desisyon ang gikinahanglan. Ako! Oh. Ako! Naibaw kong kuhain magpuyo si Ingo Nazario. Gibuhat! Ang desisyon ka na yun alang sa plano sa katarong. Palikon mo ba si Ingo Nazario o mapadayon ka sa imong panaw? Duula katong duha ka lalaki. Usa kanila nahibaw kung hain magpuyo si Inko Nazario. Duula din ninyo! Nagpaingon na sila din ni Serafim. Serafim, unsa mo nila si Inko Nazario? Ang imong desisyon mo ay matug-an kung unsa may tabo ng Inko Nazario. Balik og lingkod! Lingkod! Ako rin hibaw! Ako rin hibaw! Wa sila labot! Wa sila labot! Karon, tukar! Ay, magpuyo sa Nazario! Balik ka mo sa inyo, giagyan! Iyag yung gitug-anan! Labihan na ninyo ang bahay ni Nazario. Ang mupo og karaan nga bahay nga daghan kayupan. Iyag yung gitug-anan! Atake siya pahalipay. Mubalik na kita sa tuwag. Balik ko si Inko Nazario! Sakay mo sa tanan. Dali! Imposible kung siya karon nung ibalik dinhi sa akong kaugalingon. Ana, ana. Oh, Pasudladay ko pa para sa Rio! Isul, dali. Sa Riday napuntahan! Trangkahe palihog, Papa Nazario! Ang ano, ana? Palihog! Nahadlo ka, Crisula. Nga naman, dili pa karon mao ang imong ipauli din sa ato. Nga nung kalit kang ipauli. Nga naman. Dali, dali. Dali ko kuna ka magkuha tubig nga imong mainom. Dali, dali. Dinhi ka lang ha, kay magkuha kog tubig. Dali, imna kining tubig. Doon na ba'y nahitabo? Milayas ko sa pabrika ni Lucero nga akong kitrabahoan. Nakasaha Wa ka ka ba? magkasa! Unya nga nung nilayas ka ma... Gikuha ko sa mga tao ni Lucero. May tuyo ko doon si Lucero na ako. Gida ako sa tubangan. Sa diyan kami na lang. Iya kong ipugos. Iyaw ta ko lugosol. Paano siya malampos? Kay misukol ko ni Papa Nazario. Ug nagkaigayon kong ikyas. Nakagubot sila. Ug mikuyog si Lucero sa pagpangita na ako. Kinala mo biya kita dinhi. Karon gidayon Papa Nazario. Musugot kitag sa dili. Matultulan ko kining atong kaugalingon nila ni Lucero. paagi, Crisula. Kinahanglang biyaan na lang nato kining dapita. Bangis si Lucirum. Bisan gani sa pagharong sa iyang tinanawan, way makahimo. Tabang iko. Manghipos kutob sa atong madaa. Andamon ko ang sakyanan sa gawas. Oh, Papa Nazario! Oh, Crisula! Ah. Ah. Oh, Ginoo ko. Mga sakyanan ka ni Papa Nazario! Sila na karon, Papa Nazario! Sila na gyud, Crisula. Sila si Lucirum. Papa Nazario! Tago sa underground, Crisula. Papa Nazario! Tago dayon sa underground. Papa Nazario! Makita gikan dinhi. Tulo ka sakyanan ang mihunong duol sa gate sa koral. Ubay-ubay sila. Milarga ang usa ka sakyanan. Nagpabilin ang duha ka sakyanan. Nanganaog na sila sa sakyanan. Ug may gibit-bit nga mga puspos. Ug ang uban nagbit-bit og armas nga mobuto. Yablihan na nila ang gate. Musuod na sila. Unsay akong buhaton, Ginoo ko. Unsa may akong buhaton. Bangis kining mga tawhana. Oh, kinsa kaha ang nanuktok. Abli ang putahan. Ikaw na sa'yo. Oh, Serafim! Dali! Ah. Serafim! Magpabiling abli ang putahan, ikaw na sa'yo. Apan. Og ikaw. Tago. Ha? Tago na! Palihog! Oo, oh, Serafim. Apan, ikaw, Serafim. Palihog na! Palihog! Hain naman si Serafim. Di amay kay gisugo mi ni Lucerong. Milaya sa imong anak nga si Grisola. Hinakahimo og sa siya gitrabahuan. Gusto lang ni Lucero nga pabalikon si Grisola sa iyang trabaho. O gipasaylo na niya si Grisola. Nahibaw mi, may pauli si Grisola dinhi. Og nahibaw mi nga naa mong duha karon diya sa suod. Kaya biyerto ang pultahan. Ikaw, Rosario, pasaylo kami. Mapugos may pagsuod sa iyong kaugalingon. Sundan ninyo! Seryo! Misulod ang nagdaog mga puspos. Gawas mo! Kunahan mo magtago na seryo! Ginoo ko. Ginoo ko. Sunogo na mo ning bay na seryo! Ilang dagkutan ang mga kurtina sa kumbay. Ilagi ang sunugon. Pekos, Grisola, kasunod ka seryo! Oh! Kakalit og lihok ni Serafim. Pulos na kalitan ang niya sa sulog nga hagba. Ngano ko pa man mo nila magsuod? Mugawas si Serafim agi sa pultahan. Kisa ka! Pusila ninyo! Pusila! Serafim! Napatay nila si Serafim. Napatay nila si Serafim. Makuha nilang balik ang akong anak ug ako. Pambuton sa na'y mahitabo na ako karon. Ikaw na sabiyo. Oh, Ikaw. Gawasin mong gitaguan. Serafim! Wa, Dali! wa ka maunsa. Gawas! Wa ka nila mapatay. Naana bang gikinalan, ikaw na seryo? Oh, oh, Serafim. Nakarga na luyo sa sakyanan. Tanaw Tanawa na ang tibuok palibot sa imong kaugalingon ko Nazario. Ang giugmad ko suod sa daghang katuigan. Ang gihaguan ko adlaw ug gabi ug mibunga og paglambo. Ug miani kami og grasya pinaagi sa panalangin gikan sa langit. Amo nang biyaan sa ingon niini kasakit. Kaanhugon intawn. Pasaylo ako, Ingko Nazario. Kay kung magpabilin mo din eh, mga matay gyud mo kay patyong gyud mo ni Luciron. Paminaw. Gituyo ko nga buhi pa mong mamalik ngadto ni Luciron. Paminaw. Tug-ani si Luciron kung kinsay inyong gikasangka. Makaila siya nako. Bisan dili ka nako, tug-anan kung kinsa ko. Sakay na mo sa sakinan. Ingko Nazario, palayo. Sakay na mo. Crisula. Papa Nazario, kinsa kining tawhana? Si Serafim. Mga matay mo! Serafim, nakitang gipamusil! Sa unang higayon, nasaksihan ko ang kaabtik sa usa ka tawo nga nakig-away ginamit ang mga kamot kontra sa may mga armas. Ug didto nako makita ni Serafim. Nahagba sila. Gipabutan sa armas si Serafim apan waki ni maigo tungod sa kakalit sa iyang mga lihok. Bisan sakit palandungon, apan kinahanglang mopatuo kami sa tambag ni Serafim nga biyaan ang mga bunga sa akong hinaguan. Apan sa among pagbiya, girapido kami sa mga armas sa mga tao ni Luciron. Makabiya ka nga luwas sila si Serafim. Unsay bation ni Luciron kung iyang mahibaw-an nga giluwas sila si Ingko Nazario ni Serafim. Nunti palihog ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Collantes Gomez. Director Altin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording Engineer Aquiles Hessen. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.